Ang tanang adlaw gibuhat kini sa Dios gikan sa pagsugod sa kalibutan, gikan sa pagbugna sa kalibutan, gibuhat kini sa Dios gikan sa unang adlaw hangtod sa ikapito nga adlaw. Ang tanang adlaw gibuhat sa Dios nga maayo. Wala gayoy adlaw nga dautan igsuon. Ang nakahimog dautan sa adlaw mao gayud ang tao. Tungod sa tao nahimong dautan ang adlaw. Efeso 5 versikulo 16. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Mao kana igsuon nga ang tanan nga panahon sa atong kinabuhi, tanan nga adlaw sa atong kinabuhi, ayuhon kana nato og gamit aron ang tanang adlaw dili mahimong dautan. Tungod kay ang mga adlaw nga nahimo nga dautan pinaagi ra gayud kana kanato. Tungod kay usahay ang tao ilang abusahan, maong kana nga adlaw nahimong dautan. Apan kung atong balikan ang pagbuhat sa Dios nini nga kalibutan, wala gayoy dautan nga adlaw igsuon. Maayo nga pagkabuhat sa Dios ang tanan nga adlaw. Wala siya gabuhat og adlaw nga makadaot lang kanato. Kun dili kita lang gayud ang naguba niya na nga adlaw. Mao nga adunay adlaw nga gitawag nga dautan, pinaagi lang gayud kana kanato. Sama sa atong panahon karon, lisod na kayo nga atong panahon karon. Daghan na kaayong mga kadautan, daghan na kayong mga kagubot. Tungod lang gayud kana sa tao igsuon og dili kana tungod sa pagbuhat sa Dios, kun dili tungod kana sa tao. Mao igsuon ato gayong tarungon paggamit ang atong adlaw aron ang Dios mahimuot kanato. Amen. God bless sa tanan.